Si Wena, ginaingon, kung mahisukamod, mubangon. Kung mahisukamod pag-usab, mubangon lang gihapon. Hangtod kang makabarog na nga lig-on ug dili na matumba. Mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi nga di nako mahimong mahikalimtan. Uy na, magklarohay ta. Unsa man na, mapipita? Nitambok man ka. Ah, maayo hinuon, ma. Unsaon ganahan mo kong mukaon? Dugay na kang ganahan mo kaon, Wina. Pero lahi man ang imong pagkatambok karon. Milapad ang imong batang. Ngano di ay kun mulapad ang batang, ma? Mabdus ka. Ah, unsa? Buswing, uban ni Kupi. Asa man? Sa sentro. Ha? Noong someday ka? Uwi na. Magpa-check up lang, basig mabdus ko. Oh. Ha? Uban ni Kupi. Nag-jerjer pa yata. Basig sakto si mama nga mabdus ko. Uy, mauwaw ko mo sa sentro eh. Na dito nga akong iyaan. Na, chismosa marites na ba kayo to? Unya? Ah, ikaw liad do dito. Sulti lang unya ko unsay resulta. Uwi na. Da, o sanay akong gisulti ni mo, Wina. Mabdus lagi gyud ka. Mama Pipita. Kinsay amahanan? Kukuan. O say kuan? Kinsay nagkuan nimo? Sulti! Si Buswing, ma. Ay! Paita. Pare adayon as buswing karon dayon ha. Adtua, adtuas ila. Kinahanglang manubag siya ini. Uy, wa naman si Buswing dinhi sa amo, Wina. Unsa noy? Hain day siya? Milargas Mindanao. Mubalik pa tunoy. Murag dili naman. Ha? Hala. Patay gid kong mama Pipita ani. Uy, kay ngano man di ay, Wina? Kaya pagod, nganong mihilak man ka? Nagkuan man gud mi ni Buswing noy, unya kay nasudlan man ko. Patay, mabdos ka, Wina? Oh noy. Patay. Mao na. Humok bang kag ilong. Dali rang mailad og lalaki. O ya, sao man ni Ronwin ha? Milarga mas Mindanao si Buswing. Gilayasan man ka. Gilikayan ka kay bidhan ka naman. Wa gabae. Nga naman di ay kun mabdus ko. Nga naman di ay kun way mga mahan sa akong gimabdus. Di ko mauwaw eh. Mubangon ko. Sa akong pagkahisukamod mo barog ko. Ipakita nako sa mong mga silingan nga dili angay nga ikauwaw ang hitabo nako. May mag-akurang usa ang naingon ini nga doon na may daghan. Daghan ming nahimong single mom or single parent. Ma, mapipita. Bangon na gud, ma. Ah, ma, Ay. Ah, ano bang namukaw ka man, Wina? Usa daw oras, ah, ha? Alaunas kadlawon, ma. Uy, kasayo gud nimong namukaw nako. Kuan man gud, ma. Nisakit ang akong tiyan. Unya? Anak ko naman ko, ma. Nga, oy, unsa? Unsa? Ha, manganak na kang kanahana ka? Kakalmaragutaw ni mo, Wina. Ah, hala, hala, andama ang mga gamitono sa bata kay mga tutag ospital. Ni ana bitaw mao ako nang Ay, gibitbit. ah, oh, yay, ginoo ko ni mo, Wina. Ay, tara, tara, magdali tag sa ospital. Magduha na katuig si Jimbo, Wina. Ayaw na taon pailad sa mga lalaki, ha? Ay, dili lalim nga mahimong inahan apan dili asawa ug way bana. Uwahi asa di mo musulti, ma, uy. Naigugma naman sa kugbalik, ma. Unsaon man ni nako. Unsa? Dali na, uwi na. May kinatuog pa ang imong anak nga si Jimbo. What's up? Kay maligo pa ko, Joshua. Oh, ayaw na kaligo. Dali na ba? Uy, May na original. Gilukan ko diyang dapita, Josh. Uy. Regina itong baho. Joshua. Joshua. Oh, ni. Ojo-ojong ko, ma. Ala, nagkabata si Jimbo, Joshua. Sus! Bungo! Kadong bisinggit man og buno ganyas Joshua Wina. Ah, kanang napalyar manggod, ma. Usay na palyar. Nakamata man kanang nakamata si Jimbo og nangayog kaon kay gutom kuno siya. Naon siya may ba? Baya, no? Muraraman og wa kay problema, Wina. Kay wa bitaw, ma. Naa diay. Friend, buntit na pud ka. Oh, friend. Ikaw na sa ikugos ini ha. Maayo man ka. Nindot kag himuong ninang kay okay ra kag pakanon og barbecue kilid sa simbahan humagbunyag. Ay, hala, no? Ay, kang Joshua na? Oh, friend. Na! Wala ka kay Bao? Minyo man na siya. Ha? Unsa? Aw, way swerte sa love life. Nakaduhaan gyud ko. Ay, paangkan ko sa primero, karon paangkan na sa ko sa ikaduha. Resulta nas kagahi sa imong uwi na. Mama Pipita, kung humok ni akong o, dugay na akong namatay, kay sige ba akong kapakong? Daan pagyud ko nga minyo tos Joshua. Klaro ato a, nga minyo siya. Kay dako na kaayog tiyan. Pwe! Dong Jimbo, Inday Claire, meet your new daddy, Daddy Onik. Nick, kini mo ni si Jimbo, kini si Claire. Ah, liwat kay ni mo mga anak ko na, no? Salamat. Ginoo ko ni mo, Wina. Wag yung kamutagam. Ma, bisag kapila pa ko mahisukamod, mubangon og mubangon gyud ko. Di ka maluoy sa imong mga anak nga way mga amahan? Ma, sa sunod, kining ikatulo na kong ianak, may amahan na ni, sure ko ana. Hilom dawi na, oy. May pa-sure-sure pa ka diha. Ah, kasakit sa Ay, di, ay, pagutong na ilay, kumukuha, pag bulag siya taos mo, pita. Ah, ano ni? Ah, Katulo na inuuni pero sakit kaayo, agay! Di na ko ane. Ay, asang mama pipita, oy. Ah, kaniyo, di alas ka, susiho na ko kasa ning ambulansya. Uy, Onik, asa man kaya ko biyahe dire? Onik! Katulon na. Mama Pipita. Ikatulon na ni Wina, ha? Ikatulon na ni. Tulo ka buok ang imong anak. Ug lain-lain ang amahan. Ug kanang tulo ka lalaki, pulos ka gibiyaan. Igo ka lang giithan. Yes, ma. Tuan ni Joy! Kinsa nas Joy? Iyang ka live-in! Oh, Nauli gikan sa Japan. O puwerte na kunong datua matud pa sa imong amiga nga si female. Oh, unsa? Female. Unsa kay nakaapan ako sa? Ngano ang tulo ka lalaki sa akong kinabuhi pulos man namiya? Female, sultii kuno ko. Bati kay kog naong? Dili man wina. Imo gid siguro ng kapalaran nga maingon anak ka. Laban lang. Taba uy, di ka ingong laban. Kisa di akong kontra di ay. Kinsa pa ang imong mga laki? Ako panin mo no. Mangita kang afam. Basig ang imong swerte na asa afam wina. Female, female mo ari sa Pinas si Bruce Yogurt. Pakaslan ko niya. Ay, di, wow! Congrats! Thank you. Ja, I told you, naalagay sa afam ang imong swerte na. I'm happy for you, friend. Thank you, friend. Ay, Ginoo ko nimo, Wina. Gipakaslan katuon og foreigner. Pero, naunsa man taon na, oy. 85 anyos. Maguwang pa nako. Ne, tanawa ay. Tagsaray lakang paingos altar. Shh, ma. Ano lang comment, ma, bi? Violent reaction na pud kagastanan pirmi na unsa man ka, uy. Sa lang kwet. Bahalag tiguang na. At least, secured na ang tulo nako ka mga anak. Kung mamatay ang akong afam, ay ako man sad ang tanan niyang katigayunan kay dato makaayo na. Wa ko na'y anak, gud. Ako ang manununod sa iyang katigayunan kay asawa naman ko niya, ma. Hala! Hala, kamay kano na lukog! Hala, ang akong afam, ma! Ay! Wina! Wina, atake ang imong afam! Wakabot sa alma ni! Diyos ko, Lord! Ah, magpakudlit na gyud ko ini. Oy, hasta di balasa, doon laman kay altar! Wa gyud ko'y swerte. Namatay diha-diha dayon ang akong afam. Wa mi makasal. Yatap ang bors. Paita, oy. Nibangon ko sa tulo ka higayon nga nahisukamod. Sa ikaupat ka higayon, nahisukamod lang gihapon ko. Always nahisukamod. Unta na ni, oy. Mao kato, mga kasama, ang kaagi ni Wina dinhi ning tulumanon. What's the style? Always na hisukamod is style.